Nagpakiluoy nga midangop sa Brigada Action Center ang tulo ka driver sa dipasahiroan aron mangayog tabang man nga gisakmit sa LTO ang ilang lisensya. Mihangyo og panabang og nagpakiluoy kang Brigada Attorney Jorel Patinio ang mga driver nga magulanon nga sila si Jomer Narbasa Catalan. Sa expire ng layang arresto day mo to na nakuan ko na balaka ako mo to nang yato ko sa tag-iya na wala sila paki hindi sila mutabang wa ko laing pudol nga ni matong patabang lang ko ngari ko brigada. Lakip ang magsuon nga si Herbert Enoch Lorgie Jr. Parke ni sa suga isyu nako okay mabayaran tanan ako total di tabang tagiya pagadto nako sa LTO dako igog multa kay expire ang ORCR sa registro. Nagpatabang ko sa giya di mo tabang. Adrian Enoch Lorgie dili man siya mo hatag mo nang giduo lang ko diri sa brigada karon gani mangayo na migtabang ba para ko ano mo lisensya ba kay di mo siya katabang anagot pila na ka days nga at sige tawag na ko niya nga ipasasalik siya nga naara ko ng registro ni mawala ra di. Ang tulo ka driver gisita sa otoridad subay sa ilang kalapasan sa lagda sa trafiko o kalapasan sa sakyanan. Apan dihang nasuta sa otoridad nga expire na ang rehistro nini. Apan padayon gihapon nga na masahiro, gisakmit sa otoridad ang lisensya sa driver. Matod sa mga driver, gipasaligan sila sa management sa maong modern jeepney nga ilang gimaniho. Nga matod pa pwede rang makabiyahe kay hapit na mahuman og process ang rehistro. Matod ni Herbert, gibaliwala ra sa management ang gipaabot nga yango sa mga driver. Hangtod nga nadakpan, giingon sa mga driver wala gihapon kinim nagpakabana kanila, hinungdan nga ilang pahatagan og aksyon kang Brigada Attorney Jorel Patinio. Sa paghikay nining balita, gikontak ang numero sa management, apan wala kinim makontak. Muhimo pagdugang pagpalawom ang Brigada Action Center. Kalabot nini. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.